Don't English me. I'm panic. Mga besh, mga bay. Mamutag sa nitanan. Mayong buntag man kanindo. Sige, karong adlaw, syempre, nami sa uska nindot na lugar. Asa diay? Big Lagoon. Big Lagoon. Diri sa El Nido. Yes. So, karong adlaw, maghimo mig Bisaya only challenge. So, dili mi pwede mosulti og English. Don't English me. I'm panic. Sadap. Klaro. Sige, so mao na siyang challenge karon. Bisan nami diri sa Luzon, magbisaya mi kay sa among palibot puro bisdak. Bisdak diri sa Palawan, bisdak. Bisdog. Sige, so upat ka adlaw kami mag-tour sa mga island hopping, sa mga isla na ambak. Island hopping daw. Ambak sa isla. So, kuyog na mo ang Ape Tours. So, salamat sa Ape Tours sa pag-sponsor aning na biyahe. AKA tour. Yeah. So, pinaka-astig na tour kay maayo sila mag-photography and syempre lingaw ang crew. Nagbudots mi samtang nagbiyahe mi diri sa Big Lagoon. Bugat ang cellphone? Grabe. Yeah. Cellphone na mong gigamit. Sakit akong Panit. kamot. Palit. sa init, sa kainit. Sobrang kainit ga. Sige. Okay. Layon ta. Bye-bye. Bye-bye. Talong sa talong. Halong sa to. Stay a bit longer. I just need you to. Grabe oh, murag Venice. Abi na ako nata sa Pinas na di ay ta sa Venice karon, Italy. Mukanta para niya. Musugod ko. Indalagon. Very good. Yeah. Ay, mayo good. Indalagon. Ah, it's a Titanic bird. Bisaya only. Sorry. Sige. Sige. Gutom na ko. Ikaw ra? Gutom na kami. Di ba? Gusto na mi. Gutom na mi. And nahuman na mi dito sa Big Lagoon. So nihapit mi diri sa usa ka isla na gi-name after a Japanese person. Patay. Sa gani? Shimizu Island. So diri lang kami mukaon. Na sila gihandam para sa amo ha. Tanawa. But wait. Oh wait, I'm looking at myself. The history. Yeah, the camera. History. Bisaya.
Sige. So na history daw dire. So usa ka hapon na babae. Shimisu. Oh, nagsalom siya sa tubig. Kay Patay. na cave. Cave. Unsa gani ang cave? Lang. Na cave. Dalom sa tubig. Nagsalom siya unya Patay. patay. So mao na siya mao nang pangalan. Shimisu. Di na ko gobal magbisaya. So makaon na lang ta kay gutom ka. Iya. Sige, check it out. Salamat si Garlic and Mint. Garlic and Mint? Por para sa Vietnamese. Look where you're from. Oh. Kung mubok mo diri sa indoor, lami kayo ang pagkaon diri. Kaon ta. I hope I'll be your destination. I hope I'll be your life-changing sensation. I hope I'll be something that you won't let go. I'll be your high when you fall down low. I hope I'll be your destination. You're far away and yet so close. Yeah, I feel that. Yeah, I feel that. Yeah, you're up in space. Hala, mapinya. Sige, so update sa anin na vlog. Sa anin na video. So, after kami nagkaon, nisulod mi sa usa ka gamay na cave. Siyempre, nakita nimo sa video, sa B-roll, na actually si Jason Derulo ang nakita ana. Jason eh. Siya ang nakikita ana. Hello. Discover. Grabe, astig. Pakahuman sina ilangon ako ya. Kay, para ko mga ilangon na ka raw. And, This kuwan is ba? Bisaya or the challenge, not Ilonggo. Ay, sorry po. Ay, That's Tagalog! libog na ko. Oy, Tagalog din na. Bastos. Sige, so, unsa gani? So, after that, pakahuman. English! Ni hapit mi sa, unsa gani ang isla na hapit na diskrasya akong drone? Intalula. Talula, ni hapit mi dito. Grabe kaayo ang view, nindot kayo. Pero ang drone, hapit na diskrasya, grabe. Wala na video kay natulog si Zoe. Pero okay naman. Kapoy ko. Kapoy. And then, hangtod karon. Niabot na mi diri sa usa ka nindot na isla, unsa gani? Kadlaw Lagoon. Kadlaw Lagoon. Kadlaw? Yes. Yeah. Kadlaw. Kadlaw. What? Kadlaw means funny or laugh sa Ilonggo. Yeah. This is Bisaya. Anyways, mo kayak na mi. Actually, si Zoe mo kayak, ako mo drone. Yay. O ka mga bistak, mga Ilonggo duck. Ano ang bistak kung Ilonggo ka? Ilang duck? Dakbis. Duck bis. Sige, drone na ta. Buang. Hold me close into the night, 'cause I need you to stay. You take me to paradise, that's why it's hard to wait. Can I be around you for motivation? Just a little while now. A simple question, can I get closer? Just for motivation. Can I be around you for motivation? Just a little while now. A simple question, can I get closer? Just for motivation. Gutong mo dong mga alkadere na isulod pa. Oh. Mo ni siyang hanging rice. Hanging rice. Hanging rice. Yeah, hanging rice. Wow. Yung pangita lang mo sudan para lami kayo magkaon. Asang sudan na to. Lato or unggoy. Kami man to unggoy. Pwede po pinya. Pinya. Oh, Naay pinya Ay. dire. Pinya dire. ngano pinya ang tawag sa imo? Pinya. Hindi mo ko pinya kami. Ay, oh. Pinya. Pinya man. Pinya man. Soya sila no? Soya. Yeah.